Muna kita isip mga katawan sa Diyos, mga labi na ninyong gidikanan, panikamutan nato nga ang pagtuon sa pagtulong sa simbahan. Nga, kumanagbunyag, so mumanang pagilad sa bata o 7 years old, pataas. So, inyo na po nang pakumpirmahan. So, hindi ko makumpirma, pagka grade 3 na tayo first communion. Dayon, kumbisalon na sa pare, at sa kalabaton. So, daghanta karong bulana na tayo mga first communion, ipag-schedule na. So, kuman siya mabunyagi, yun na siya kanang kumpirma, dayon first communion, pero pagkalabaton pa na. Kalawat, dayon paghilog sa sakiton, dayon pagbinyo, o pagkapare. So, muna kita ko itong magsakramento. Bunyag, kumpirma, kumpisal, kalawat, paghilog sa sakiton, pagminyo, o pagkapare. Kung dili gyud kayo na itong matun-an unsa ka importante ang bunyag, ngunang dili pod kay magpakabana ang mga tao. Anong mapabunyag man? Pero kung nahibaluta nga kanida ang bunyag, importante siya kaayo, so mapanikamutan na to. Mabatian na to, gati man ang bata. Nga di ba lalim gati man ang bata. Pagsulod pa lang sa tiyan. Sa personal ako ha, ngunang kanang sa kabutang, kanang maibog ang laki sa baye. So para nako, personal ako nga pagpamlandong, ito yun siya sa Diyos, nga lami siya, kay kung dili na niya anaon, maragda kang babae po, madili po gusto nga maburos. Kay, taliman di ka muladak, siyam kabulan na simong tiyan, dire mo sikat-sikat pag ito na, sikat mo ko ng bata. Pagwaan na sa bata, di pagyud lalim ang mama. Kaya daghan po namatay ni kuan mga anak nang kuan nga dili na jud ko utro kay labi na maglisod pag panganak. Pero ngano nga abot sa katuig, buros na mapod. Muna na sa Biblia, nga wa mo kabalo. Nana sa Biblia. Sa diha na kasala na ang tao, ningon ang Dios nga ningan siya nga nagsala naman sila. Kaya giinan sila nga kaya naman siya gidili. Siya nga ayaw ni hilabtin ng tanuma kay kung hilabtan ninyo ni mamatay jud mo. Ang ang Ginoo. Pero wala jud. Nadala sila sa demonyo. Kay perti man po kayo ng demonyo mo ilad na to. So kaon sila. Unang ang Diyos ang Ginoo ang Diyos ng utana sa babae. Ngano gibuhat man kini ang babae mitubag. Ang babae mitubag. Gilansisan ako sa bitin. So gilad siya. So nailad man siya. So nailad na sila. Ningon din ang Ginoo nga. Og mingon siya sa babae. Dugangan ko ang imong kalisdanan, inig panamkon mo. So pag buros pa lang, sumunang magbati. Dugwa na man ikaw sa babae. Kaya mo man yun sa Ginoo. Dugangan ko ang imong kalisdanan, inig panamkon mo. Og ang kasakit nga imong bation, inig panganak nimo. Apan bisan pa niini, mangandoy gyapon ka sa imong bana og siya magbuot nimo. So man pagkaw masug papanganak, abot og pila ka bulan na, boros na pod. Pero pag panganak, hindi jud ko mga kay galisod. So ina na ang sitwasyon munang bisan pa man sana nga panghitabo sa nanay bata, sa gati man ang bata, niya kay ang tao, adisir na nahimong tao na manay kalag. Kay dili ta mabuhi kung ati kalag. Kung puro lang talawas, di kita mabuhi. Kung mubulag atong kalag, nakasulti ko ni karon, kanang ko kalag. Kung mubulag na siya, patay ang tao. Kung kanang maong kalag, muna atong gatiman, munang nataning seminar. Nga bunyagan ang bata.
Kay mumaniging sa itong Ginoo na dire sa Juan Kapitulo 3. Tingan siya. Si Jesus mitubag, sa sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kon siya mataw pag-usab. So naglibog si Nicodemo official sa Israel ni istorya ni Jesus. Diyan ingon si Nicodemo. Unsaon man pagpakatao pag-usab sa katao nga gulang na nangutan na si Nicodemo. Dili niya mahimo ang pagsulod sa tiyan sa inahan aron magpataw pag-usab. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kon mataw siya pinagi sa tubig ug sa espiritu. Manay tubig. Umbag tubig. Manay pagpakatao pag-usab. Diningon to Ginoo, ang gianak sa tao usab. Munang kinahanglan nga ipanganak ta pag-usab manay bunyag para nga mahimo tang anak sa Dios. Ang bunyag connection sa itong kalawasan. Connection siya. So mga sa gingon sa itong Ginoo diri sa Marcos Kapitulo 15 versikulo 15 kato 16 manigis itong Ginoo siya. Mingon siya kanila, panglakaw ka mo sa tibok kalibutan o isang iyo kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Ang mutuog magpabunyag maluwas. So naay koneksyon ang bunyag sa kalawasan. Sumala sa atong gibasa din sa Biblia. Ayun naman siya. Ang mutuog magpabunyag maluwas. Apan ang dili mutuog silutan. Mao nga sa danayon ng Ginoo nga Mateo Kapitulo 28 versikulo 19 siya nga busa panlakaw mo ngadto sa tanang katawan sa tibok kalibutan ug himo sila nga akong mga tinunan ug bunyagi sila man nagibunyag ug bunyagi sila sa ngalan sa Mansanak ug sa Espiritu Santo ug tudlo kani siya nga sugos Ginoo muni bunyag sa bata. Katong sa Marcos Kapitulo 15 dagko to. Motong ang dagko may seminar sa magtuon sa pagtulong sa simbahan. Pero sa bata monong ang ginikanan mo seminar. Nganong nay maninoy? Ang maninoy mo nay muabag sa pagtudlo sa bata. Labi na sa basic kaayo nga pagtulunan sa itong simbahan. Pananglit pagpanguros. Daghan kayo na ito karong nga di ang gani panguros. Diretso na. Pag inikaon, di na gani pagmampo. So, importante mo na nato nga tudlo ng bata sa dili pamuka o magampo. Kung ang ginikanan, di po taon ka balumampo. Saan man na siya. So, paningkamot na ito. Kung di magaling ini ka, at least ang maninoy malang, maninay, makatabang. Tudloan sa di pamukhaon magampo. May sila nga ang abang sikta, may nga kinahanglan pa magampo ta direkta sa Dios. Nga nang mapit sa mga santos. Mali na pagkatarungan. Nga nang mapit sa mga santos, dili na sila mo, mo atag na to. Iampo, nagpatabang ta. Iampo mo kami. Tungod kay naharayo mo ta sa Islam, iampo mo kami. Pero kung itag direkta sa Diyos, ni kabuntag, mga tudlo ng bata, ni mata sa palang, magpasalamat sa Diyos. Pagampo na siya nga direkta sa Diyos. Sa di pa matulog, sa dili pa matulog, tudloan po ng bata. Pero mag-una yun sa ginikanan. Ginikanan, maninoy o maninay. Gawas na lang kung may imbita na walay Diyos. Nagsimpita na. Ako nisulay na ko anak niya dito sa Manila ko nagtuyo. Ako nga, basin walay Diyos. Sayang mag-ordiso. Kada-adlaw kong simba. Siyempre sayong mata, yung kanang mag-andam, sakay pa og jeep. Santo Domingo, sa Quezon City ko nagpuyo sa una, Santo Domingo makutik simbahan. Nakadadlaw ko ng simba. Ngayon, sa nadugay na, ano na ako nga,
basin dahil walay Diyos. Basi wala gid no. Pero diha na ako hinay-hinay na obserbahan nga kung ang imong kinabuhi dahil walay Diyos, grabe gid kagubot. Kaya nga ano, ang demonyo mo naman ay maghari nato. So kunang di mo malikayan, ada kang problemang mabot. Ikakaposin mo kali yung kita kagkontra. Siko kita kontra sa una. Siguro patay na po tingali ko karon kung wa kumundang ato. Sumutang wala kay di ka o may magkontrol nimo. So muna yung mga pagtulunan sa satanismo. O kanang satanism na diri sa ato sa Pilipinas. Kung sa may ila, mag-enjoy si kinabuhi. Mao nang na sila ay gitang og group 6 na sila na. Wala na bilin nila ng mga inana. Mag-enjoy naman. Kung nakaya akong problema, kasi po tayo, maghikog ka. Man. Pero kita wala. Nga no, tungod kay naatay Diyos. O kanang Diyos, yun ang ginawa nga, tanaw rugod mo sa inyong palibot. Kinsa may nagbuhat ana. Wa mangipoy mo angkor nga ako'y nagbuhat ng bulan, trabaho na ko na. Wala man. Mana mos dagat. So daghang makahibulungan king butang. Tingnan ang Diyos nga. Ako'y nagbuot, ako nagibutang ali diha, nga dili makasaka ang tubig, padiha ka siya. So ako ana, dili nga Ginoo nga sa dihang gihimo nako na ana ba mo? So wala pa. So sinabutan na. Sumusugot sa dili na Dios. Kay na may Dios, ug kanang Dios mo na digingon nga ako man naghimo ninyo, gibutang ta mo sa nindot kay nga sitwasyon niadto, apan nisupak man ang tao, nakasala ang tao, mo nang dunay silot na tao. Nga dili unta mamatay ninyo ng Dios nga ay kay kaon mo na nga kung gingon ninyo, wa mo kaon patay jud mo. Ani kaon man di patay ang tao. Pero naluoy na po ang Diyos nato siya nga. Kuman mo mamatay, ako mong banhawon. Pero sa kondisyon, duha ang atong padulngan. Munang mamili ta karon. Asa man ta. Kung gusto ta sa impierno, di hala dili na ta mosimba. Impierno naman. Kung sa imo gusto, pero magkuhan gyapon ka, masaper gyapon ka. Kay kung maghimo kang binuang, na may gobyerno po muna ko nimo. Kaya nga mga Diyos nga, kanang gobyerno, gitagutan ako na sila, nga muna yung mo dumaan, muna yung mo silot. O, di mo silot, gyapon. So, may pay, magtintarog na lang Diyod. Muna yung mga Diyos nga, na ay langit na impierno. Mao nga, simple naman kayo inyong buhaton. Una, muna ang bata, bunyagan. Pag magbunyag sa bata, para nga malangit ang bata.